The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magpadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong galamhan ng atong kalag, pinagi sa paghingalan, pinagi sa pagkumpisal sa atong pagsugid sa atong mga sala nga nahimo hangtod ning higayuna. Sala ba sa hunahuna, sala ba sa dila, o sala ba sa buhat, kini mahimo lamang babag, a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kundi nato kini isugid. Busa agi og sunod sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us of all unrighteousness. Busa, alang kanimo usab nga higala, nga wala pa'y kaluwasan, ang imong pagsundon mao ang tugon ug mando usab sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Matud pa ni Kristo diha sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa, mao kini ang mga paagi nga kita malimpyuhan o maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa kamatuoran, kay siya raman ang magtutudlo sa kamatuoran. Kung kita mapunan sa Espiritu Santo o ganano sa kita pag-iumbitay sa Dios, busan dam na kita nining higayuna sa hilo magampo ta. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa nga imo kaming gidala ni ining among pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami, O Diyos, nga ikaw maghagit ka namo, magadasig ka namo sa kanunay, aron kami padayon gayon sa pagpailuna diya sa imong grasya. Niining adlaw, bani kami, tudloi kami sa dugang pangkamatuoran. Kintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, aniyan usab kita. Ang atong topic, as usual, iuluhan to how
to become a winner in this life and in the next. Kung saan na to pag kahimong mananaog niining kinabuhi o sa umabot nga kinabuhi luyo niining kinabuhi. So ang atong ipangtun-an dinhi mao ang mga steps o mga pamaagi nga gitudlo sa Dios kanato nga sarang nato magamit aron makasibog ta kanunay sa unahan sa atong in our pursuit to reach our common goal as believers, which is spiritual maturity. Ayaw na ginakalimti nga ang atong tumong, ang atong goal ingon nga mamang totoo mao ang pagkabot ni anang dapit, the higher ground nga kita makaangko na sa pagka-espirituanong pagkahamtong. Okay? Kay kini man ang mga pamaagi sa Dios aron kita mahimong nga mananaog. So ang unang bahin, first of all, the first step nga ikaw makasud ni ining maong journey to reach being a winner in this life, mao ang pagdawat, pagtuo nimo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo dawata, diha nahimo ka nga unsa, overcomer. Overcomer ka na sa unsa. Niya ng gubat nga espirituhanon nga that is waging, okay, between the forces of God and the forces of Satan. Og niya nang gayon ang imong gidawat si Kristo, ikaw nakaangkon og unang kadaugan. You are now saved. Ikaw luwas na. Og sigurado ka na nga makig-uban sa Dios didto sa langit, inigbiya nimo niining kinabuhiya, kay mao man kana ang garantiya sa Dios na kung unsa ang gisaan sa Dios kanang maong sara garantisado. Dili gyud mo pakyas ang Dios. Mao kana ang atong gibarugan ingon nga mga Kristohanon. So if you want to enter into this pursuit or journey nga ikaw mahimong mananaog, nan ikaw gikinahanglan nga modawat mo tuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay? So okay, that's the first step. Unya, ang ikaduha, maong pagsunod gyapon siyang mando nga mao ang pagunsa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Kaya nga naman yung daily, tungod kay kita atubang mga suliran daily, dili mga kay daily, every moment of every day atubang to mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, you see. So gikinahanglan itong pagpadayon pag tuon sa pulong sa Dios aron atong mag-gather, okay, matipo na to, matapok na to ang mga unsa galamito na to sa pagsugakod o pagatubang nining daghang mga suliran sa kinabuhi. Kay mao man kini gatubang kita aron makakabot kita sa pagkamananaog. Okay? Winner, to be winners magka. Now, can you afford to be a loser in life instead of being a winner? Can you afford? You have what one life to live, usara. Either you save it, God saves it, or lose it. Na, hangtod na ka na. If you lose it now, you lose it forever. But if you are saved, you are saved forever. Either of these two. You see? It's a matter of choice. Musa kita nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, gimanduan kita sa Dios nga siya man ang unsa
ang magbubuot ning tanan. As we review sa iyang kinaiya, God is sovereignty. Siyang magbubuot sa tanan. Sunod, siyang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, hingpit nga gugma, hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit nga nasayod sa tanan, hingpit nga makalabaw makagahom, hingpit nga naa siya tanang dapit, hingpit nga dili na siya mausab, is the same yesterday, today, and forever, o gihingpit siyang kamatuoran. Maunay kinaiya sa Dios. If you do not know who God is, kinsa siya o unsa siya, mo kanang Dios. Musa siya man ang magbubuhat ning tanan. Siya ay nagabuhat ning tanan, heaven and earth. Og siya pagbuhat niya ning kalibutan pinagi sa iyang pulong. You see? O gubon po niya pinagi po sa iyang pulong. You see how powerful God's word is? Unsa gisulti si Bruhanon? The word of God is alive and buhi ug nagalihok nga gamhanan. Alive and powerful. Sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Nga, mao kanahon sa gamhanan, o unsa ka buhi sa pulong sa Dios. Kini ba nga itong gitunan karon? Mao kini mga pulong sa Dios, pulong sa kamatuoran, pulong sa paglaom, pulong sa gugma, pulong sa unsa kamatuoran. Kini tanan nga itong gitunan. Pinagi sa pagtudlo, paggahom kanato sa Espiritu Santo, kay di ta makahimo, di ta makasabot sa pulong sa Dios kung dili ta mapunan Espiritu Santo. Ug wa tay pakigambitay sa Dios. Fellowship, ikinahanglan mag-uban kini, kay dili ka makapuyo sa imong dapit nga puloy-anan, which is atong gitawag og divine dance. Di ka makapuyo diya sa sud kun wa kay pakigambitay sa Dios. You see how critical is that? Mao na nga dili ingon-ingon ang pagkakristohanon. Dili duwa-duwa It's God is dead serious to His word. Mo rin akong nagbalik-balik. You see? Mao nga kita magatutok ning tanang mga kamatuoran nga itong gitunan. Uban sa atong pagpaubos. Humility is the key. O mabitaw nga, sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos, kinahanglan nga limpyuhan una nga atong kalag aron kita mahiluna nagyo sa grasya sa Dios. Okay, so mo na kana karon, human ka maluwas, pinagisong pagtuo kang Kristo lamang, karon gimanduan ka, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nana sa 2 Pedro 3:18, gikinahanglan nimo ang pag-unsa tuon sa pulo sa Dios. Usa na ni kining atong Bible study through the YouTube. Grasya kining gipahiluna o giandam sa Dios. Giandam na ni sa Dios sa kaniadtong wa pangtanan. In eternity past. Kung nasayod ang Dios, kung ikaw negatibo ba o positibo, ining atong gipangtun-an nga kamatuoran. Kay omniscient gud siya. Sayod gud siya tanan. Di tang ka-eskapo. Mo na nga karon nagatuon mangita sa pulong sa Dios, ang gikinahanglan nimo mo bukas nga unsa panguna-una, an open mind. Ikonsirado ganin nimo una-una na dili magatudlo ang Espiritu Santo sa iyang kamatuoran. Negatibo ka man. Wa man kay higugma sa pulong sa Dios. Wa man kay gana. Okay? So mo na
nga atong gitutukan karon mao ang phase 2 sa plano sa Dios. Phase 1 human naman. Okay, ang phase 1 ang kaluwasan. Human naman nimo dawat sa Kristo nga imong manluwas. So you have already entered into this akong giingon nga journey in life towards eternal life. Okay? Journey. Insuod ka. Nahimo kang mananaog first step. Kay imo nang gidawat ang unsa. Ang anak sa Dios, si Ginoong Jesucristo, nagpagkamatay siya dito sa krus tungod sa imo ug ako mga sala. Mawid atong dito pa sa hardin sa Getsemani, nag-ampo siya sa makatulo. Kay gayon, nag-ampo siya siyang amahan. Langit nung amahan, mingon siya, amahan, kung mahimo pa lang, ipalabay kining kupagi kang kanako. Apan, dili ang akong kabubuton ng matuman, kundi ang imuha. Katulo niya ampuan na. Ansa may sud itong kupa? Imo ug akong mga sala. Atong tanang mga sala. Tanang sala sa tanang taon ning kalibutan na. Dito sa maong kupa. Ug iyan ang pag-imnon ng maong sala. Kay agi og pagtubos kanato. Kitang tanan mga utangan, mga dagkong utangan kita. Ug wa gyud tay ikabayan sa tong utang. Sa mga utanga, utang sa sala. Di man ta kabayad. Unsa man ito ibayad? Mo na yung pangutana. Wa tay mahimong ibayad sa atong mga sala. Si Ginoong Jesucristo mo midlukat. Mo bitaw nang iyo. Iya tangi gilukat ang atong sala. Siya ang mipuli sa atong dapit. Kita ra bagyon tay lansang dito sa cross. Siya ang nagpalansang. Siya ang mitubos sa atong mga sala. Kay siya ra may kalifikadong mubayad. Kitang tanan wa tay mahimong ikabayad. Kay wa yun tay ikabayad. You see? Mao na kana ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan dito sa cross. Ug mao na ang pagsabot nimo ni Ginoong Jesucristo. Kinsa ug unsa siya. You see? Nga kun si Ginoong Jesucristo mao ang gasa sa Dios para nimo ug nako. Gasa, a gift. Na kung unsa man kining mohatag ka og gasa, kanang naghatag nimo unsa man, ikaw nga gihatagan yan mong gasa o regalo. Na ba kay katakos? Wala ba? Kadturang naghatag, may naay katakos, has the capacity. Igo ra kang mo unsa? Mudawat. Igo mudawat or musalikway. Mura na imong buhat. Nakaron buhat man tanan sa Dios, igo ra siyang gahuwat kung imo bang dawaton o imo bang isalikway. Kay gitagaan kaugalingong kaubuton nga gitawag og volition or free will. Ipagamit na sa Dios, gamitan na ang hinatag nimo. Imo bang dawaton o imo bang isalikway? Na si Ginoong Jesucristo gasa o regalo sa Dios nga amahan ngari kanato. Gasa. You see? Nga kung imo ka ng isalikway, di ba dakong tamparos, dakong kanang insulto sa nagahatag. It took His only begotten Son to die. Na mamatay siya alang sa atong mga utang sa sala. Ni imo ng isalikway. What a blasphemy. What an insult. Kay kana mo ng supreme love. Kinalabwang gugma sa Dios nganha kanimo tao. Nganhi kanato mga katawan. Kanya imo ng balibaran. You see? Mao na nga sa diha nga imong pasipalaan ang Dios nga Espiritu Santo mo kani sala nga di na maunsa. Hindi na mapasaylo. Blasphemy against the Holy Spirit.
is the unpardonable sin. Dili na nama pasaylo. Ang tanang sa pasaylo, gawas niya na lang. Ang imong pasipala sa Espiritu Santo. Blasphemy against the Holy Spirit. Mao na nga, atong itutukan kini paglabas sa muna unsa di ay yun kaluwasan. Dili ingon-ingon in taon ang gibuhat sa Dios. Mao na nga sa dihang imong gidawat si Kristo, imong gidawat ang iyang gibuhat to sa cross, imong gidawat nga siya lang ang maluluwas din. Luwas ka. Mora man na ang gihangyo o gipangayo sa Dios. Dawata lang ang bugtong anak. Mora. Wala ko magkinahanglag imong mga buhat diha. Imong sunod ra man na automatic sa imong tinuuray nga pagdawat. Automatic ra mo sunod ng mga binuhatan nimong maayo. You see? Apan di ang binuhatang maayo dili na mo ipaagi nga ikaw maluwas. Hindi siya nakita nimo. Kaya imo naman ang binuhatan, di man binuhatan sa Dios. Ang kaluwasan buhat sa Dios, dili sa tao. Kung sa may gisulti diya sa Episo 2, 8, 9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God. Not of works. Dili sa mga binuhatan. Lest anyone should boast. Mao na. So karon, kung balikon, nagatutok kita din sa phase 2 sa plano sa Dios. Kaysa madugay madali, kuhaon naman ta sa Dios, gikan ning kalibutan na, kung mahuman ang atong kinabuhi, when our life here on earth is over, then God takes us home. Kuhaon ta niya, uban ta niya to sa phase 3. Apan ang atong concentration mo ang phase 2. Okay. Kagabi o kagahapon atong gisgutan atong bahin sa doktrina sa kamatayon o pagkamatay. Atong gisgutan pagdugang ni mga punto niini. I know na uban nga murag pagkadungo gani ining doktrina sa death and dying, murag sila og kanang agilasan kay mahadlok katawa tatani. Uban nga mahadlok, mamatay, mahadlok, kamatayon. You see, death is part of life, part of the plan of God. Nga mahadlok ka man. Labi na kanimo nga usa ka magtutuo na. You see. Now, okay. Atong dugang nga paghisgot ng mga puntuha. Hunas tanan. Ang Dios mao ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Gusto? Ang mohimong desisyon sa pagbawi sa atong kinabuhi, mao ra gyud ang Dios. Kinsa mao ang labaw makagagahom, ang magbubuot sa tanan. Ang Dios lamang ang mohimong desisyon. Kanus-a ug unsang matang ang atong kamatayon. Naaman sa Salmo 68:20. Ug busa, kung mao man gani kini, wa gyud kita katungod sa pag-question sa kamatayon ni bisan kinsa sanglit kining tanan. All of this binasihan man sa desisyon sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Ang Dios hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ubusa dili gyud siya makahimog sayop nga desisyon. Basta di gyud. Di gyud siya masayo. Hingpit gud siya. Ang hingpit nga hustisya sa Dios kanunay yung makiangayon, always fair. Bahin sa kamatayon ni bisan kinsa nga sakop sa kaliwatan sa tao. Now, ang omnipresente, sa maning omnipresente, ang pagkaanaa sa Dios sa tanang dapit, omnipresent, o ang iyang pagka-omnisyente. Kinang omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan,
Umni ganit tanan. Siyente ang iyang kaibaw. Okay? Hingpit iyang pagkaibaw, hingpit ang iyang pagkaanas, tanang dapit. Kaya siya lagi ang Diyos nga hingpit. Okay? So ang omnipresente o omnisciente nga Diyos mao ang kinaunhang saksi, first hand witness kinsa nahibaw sa tanang mga panghitabo. Now, mao hinungdan, that's the reason ngano nga ang Ginoo aduna niya ng tukmang panahon o tukmang paagi kanus akitan niya kuha. Gawas lamang sa pagtubok o suicide. Ang kamatayon iyahara sa Diyos nga pagpili. Ang Diyos migahin o mi-assign og kamatayon sa tagsa-tagsa kanato. Anay uban mamatay diha sa ilang pagkatuog. Anay uban mamatay sa gera. Ang uban mamatay sa aksidente o mamatay sa cancer. Okay? O ang tinuod, ang atong kinabuhi daw nagbitay o gamayng lanot. A very fine thread. O kini mahimong putlon sa Dios sa usa ka pamilok lang. Ang kamaayo na tuglawas di ra ba isyo. Ang Dios makahimos pagkuha kanato taliwa sa kamaayo na tuglawas o taliwa sa masakiton nga kahimtang sa atong panglawas. Dili gani isyo ang atong pangidaron kung bahin na tukmang panahon sa pagkamatay. Sanglit ang paghukom sa Dios hingpit man. Usa kapag pasipa, blasphemy ang pag-ingon nga kamatayon usa ka tawo, usa ka trahedya. Labi na kang mamatay, bata pa. O usa ka maing tawo, dalaygon nga tawo, talahoron nga tawo. Pasipa na tinuod man nga kita magsubo. Magbangutan sa pagtaliwas sa nato hinigugma. Apan dili angay hikalimtan ang paggamit sa nauna sa Dios. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. O nga dili kita mapariha sa uban nga way paglaom. Unsa may isigutan ini? Mga unbelievers, way paglaom. Ananas 1 Tesalonica 4:13. Now, by the way, usa sa mga yawis kinabuhi, one of the keys in life, mao ang dili paghandok sa kamatayon. Ang paghandok mamatay, mao'y makaingon sa atong pagkataranta. In fact, kana nagpasabot that shows that you do not believe in God's word. And because of that, you are actually making God a what? A liar. Sabot ka? Namatod pa ni Shakespeare sa basahong Julius Caesar, ingon sa in English niya, cowards die many times before their death. The valiant never taste of death but once. Ug bitisayo na to ang mga talawan ko mamatay sa makadaghan una pagyud ang ilang kamatayon. Ang mga maisog di gyud makatilaw kamatayon apan sa makausara. Now, anay dakong kalahian, big difference ang kamatayon sa usa ka magtotoo o sa usa ka dili magtotoo. Okay. Tagaan ka na ko pagkalahi nini. Ang magtotoo sa iyang pagkamatay. I'm talking to you. Kung ikaw magtotoo, ini nga itong paghisgot nini. Ang magtotoo sa iyang pagkamatay has eternal life. Ikaduha, wa siya appointment with judgment. Wala siya appointment. Na-cancel na. Nasa Roma 8:1.
Ikatulo, muatubang na siya sa Diyos naong sa naong face to face with the Lord. Ikaupat, na siya eternal inheritance, na siya kabilin, sa to inheritance sa Bisaya. Okay, kabilin, eternal. Ikalima, na siya bagong puluyanan. He's destined to live in heaven with perfect happiness. Basahan na sa Salmo 16:11, Psalm 16:11. Therefore, he is a winner. Nakita ni mo pagka-winner niya? Excuse me. Winner siya. Kay magtotoo man. Okay, adto tas dili magtotoo. Adto tas pikas. An unbeliever. Why kaluwasan? Kay why Kristo siyang kinabuhi. So, wa siya eternal life. Okay? Kung sa kisulti sa John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, eternal life, but the wrath of God abides on him. So what siya eternal life? He has no hope beyond the grave, only the anticipation of eternal judgment. Paghukom ra. Ikatulo, it is appointed for mankind to die once, and after this, the judgment. Nasimruhanon 9:27. He is destined to go to torments, kasakitan, then to the great white throne judgment, and finally, to the lake of fire. Manigingan lang sa kadaghanan og impyerno. He is a loser. You see? So, akong hingan lang nimo, akong gipadayag nimo, gipaklaro nimo, kamatayos magtotoo, future of the believer, o ang future sa believer, an unbeliever. Ang magtotoo, winner. Ang dili magtotoo, loser. Pili. Pagpili. It's a matter of choice. Use your volition. Gamita ka ng imong free will. Now is the time to make a choice. Karon. Nagpaminaw ka nining atong kisgutan. Mo ni panahon. Ikaw gihatagag higayon sa Dios. Pili. Mayon ang Dios. Pagpili. Now, mupili ka ba sa pagtuo ni Kristo and go to heaven and you become a winner forever? Or reject Christ, imong isalikway si Kristo, and then burn for all eternity in the lake of fire. Gitawag ninyo impyerno. Pili. It's a matter of choice lagi. Okay? Sumo ka na. Kung buot ka mahimong mananaog nining imong present life as a believer, then that's it. Nya, padayon. Kay believer ka man, I'm talking to you as a believer, padayon. Sunda ang mando sa Dios. Grow in grace. Pagtuon. Adlaw-adlaw. No, di ka makagahig bisag usa ka oras alang sa Dios. Pagtuon siyang pulong, naghihatagan ka. How many hours gihatag sa Dios nimo? Every day. 24 hours gihatag sa Dios nimo. Ang iyong ipangayo usara ka oras. Kini atong pagtuon gani dinhi through the YouTube under this ministry. Nila gani dangtan usang oras. Sildam nga moabot usang oras. You see? Apa nato ni condense nini atong pagtuon nini. O mao na nga atong gituki kining mga butanga kay may nungdanon pagayon nini atong topic, how to become a winner in this life and in the next. Now, okay, ato ra gud ning i-summarize. If you are a winner because you're a believer, okay? Kung usa ka magtutuo ka na, you are a winner. Okay? Nakadaog ka na sa unang lakang, you are a winner. Nganong na-winner ka? Okay, paminaw.
tungod kay ikaw nagapuyo diha sulod sa imong puloy-anan nga ginganlan og dapit nga may gahom sa Dios. Divine Dynasphere. Og ikaw nagasuod diha with naa kanay 8 ka mga ganghaan niya ng Divine Dynasphere nga atong tun-an later on. Mo ni una, nagpuyo ka man diha sa suod. Og dili ka makafunksyon sa imong pagkakristohanon kung dili ka mo suod diha, dili ka mo puyo diha. And it is a mental attitude, okay? Di man ina. Nasa imong una. Kung naa kay mga sala, di ka kapuyo diha. Tuarag yung kas gawas. O may hisgot kaya gawas, tuwa ka sa unsa. Mutengkagol ka dito sa unsa. Dapit nga may gahom ni Satanas. You see, the opposite man. Okay. Ikaw na himong winner mananaog tuon kay ikaw nagapuyo diha sa Divine Dynasphere. Ikadua, naa kay doktrina sa Biblia diha sa imong kalag. Na ning tuhop na ang pulong sa Dios diha sa imong galamhan. Ikatulo, ikaw nakapasar, lampas, okay, nakapasar, inon lang nito. You have already passed the 8 momentum tests. Inom ka ba sa 8 ka momentum test? Ato nang tunan kung mayo sa sunod. Unya gawas pa ni ikaw pat. Ikaw espirituhano ng paghamtong. You are spiritually mature. A believer. Ikalima, imong gituman ang unsa. Tulumanon sa protocol plan of God. You have fulfilled the protocol plan of God. Ikaunom, imo nang gihimaya ang Dios. You have already glorified God. Kaya nagkakabot naman kanina ang stage of capacity. Nga mo ng stage of unsa. Capacity for life. And you glorify God. Ikapito, you now have historical impact na impact ngadto sa kanang history sa kasaysayan sa tao. You see? Kay ikaw nahimo namang pivot sa nasod. Okay? O asa ka masahin sa imong buluhaton sa kinabuhi. Okay? Unsa imong function, janitor ka ba lang o manager ka ba, kung tao, CEO ka ba sa kumpanya, maestra ka ba, engineer ka ba, doktor ka ba, unsa pa ang imong career in life na ay impact nimo diha kay ikaw, you are the pivot mo ni kalig-on ka sa nasod. So ang Greek word nga overcomer, nikao. Nikao means overcomer. Ikaw, you are an overcomer. O gawas pa nini, napakaingan, agathos. Agathos means winner or winners. Mo ni ikaw, winner believer. At tutas loser believers. Kining mga loser believers, mga pildiro, nga mga magtotoo ni sila. Hindi kamatay na lang ito sa langit, pero ang ilang kinabuhi din is kalibutan sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, phase 2, miserable. Mura sila mga di magtotoo ba? Kaya waman sila doktrina, waman sila kamatuoran sa ilang kinabuhi. So, unsa may ilang magamit na sila mo function untas believers in Christ or Christians. Nga function lang sila ingon nga unsa ordinaryo nga mga dili magtotoo. O bitaw nga maglisod gas pag-ilaw, magtotoo ba dito siya? You see? Ana naman may ilhin mong tuan tas langit. Na ating ali mo mga kontra din sa kalibutan nga. Tuan tas langit kay believer man. So magkita ta dito. Uy, believer di ka? Oh, mga tanda kayo. Magdaho, mag-believer ka dito patas kalibutan. Nanana.
anha maila nimo. Kaya magkita pa sa dito, pero kung tuhan na siya, nga loser believer man siya din sa kalibutan, wa siya mga ganti, wa siya mga purong-purong dito. Ikaw ra, nga winner. You see? Kana sila, magsige na sila labay-labay sa ilang Museum of Heaven. Narabay nga nila, Pulano, ibutang nga, Juan de la Cruz, okay, na kurba yun ang ilang mga gaan. Muli nila, uy, man di suod ng ang Museum of Heaven. Uman siya divine God nga nahimo. Puros man mga human God. Tawahanon rin mga binuhatan niya. So, sa may ikaganti sa Diyos niya, wa, zero balance. Managingo sa kong amigo. So, mauna. Okay. Kinsa man yung mga loser believers? Okay, number 1. They are residing in the cities. Ng cities, cosmic dynaspheres. They are interlocking. Kining CD1 o CD2, interlocking ni nga mga dynaspheres po ni. Pero ang cosmic, kalibutanon. Okay? Iyahang Satanas. No, ang CD1 is arrogance complex. Ang CD2 is hatred complex. Namo na ilang gipuyan. Ikaduha, ginganlan ni sila og servants of Satan. Mga sulugoon, servants. Mga sulugoon ni Satanas. Makaako ka ba nganlan og sulugoon Satanas? Namo na sila. Silang mga tamagama bayan niya, gikan ni mga prinsipyos pulong sa Dios. Ikatulo, kinsay nagakontrol ra nila ang ilang kinaiyang mga sasala. Old sin nature. Mo'y nagakontrol silang kinabuhi. Mo nang wa sila mo function ingon nga mga Christians. Function lang sila as pareha og mga unbeliever. Okay? Unbeliever nila. Ayaw sa ipana. Ikaupat, they are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. You see? Nag-function lang sila. O dasig lang sila sa mga dautan. Okay? Ano yung ikaupat? Okay. Diha sa 2 Corintios 5:10, 2 Corinthians 5:10, gaingon diha ang pulong sa Diyos, for we must all appear didto sa unsa ginganlan og judgment seat of Christ. Mo na bima. Sa Greek word is bima. So we must all appear. Moatubang kita. Tagsa rabat ang moatubang kang Ginoong Jesucristo. Okay? Philippians 3:18, ginganlan ni sila og enemies of the cross. Mga magtutuo biyan sila. Apan, Philippians 3:18, nagsulti, nagawalagway nila enemies, kaaway sa cross. Onya, mga losers. Ang losers sa Greek, Greek word is phulos. P-H-U-L-O-S. Ang bot pasabot ng phulos, useless. Why puos? Mabito ng pulos. Ang katawa ko ini pagtanaw na ako sa pagtuon ini. Phulos. Inon lang why puos? Why phulos? Losers man. Mga useless man. So mauni ang diferensya. Can you afford to be a loser believer? Now, tinuod yun. Loser believers are just people who are wasting their time. Nag-usik-usik lang yun sila sa ilang panahon. Sa ilang pagpuyo ng kalibutan na. Ang idumala ni Satanas. Mo na nga karon, tutukin ni pagayo. Igsuon nga magtotoo. Higala nga dili magtotoo. I hope na abli ang imong salabutan may tungod nini. Kay kining mga butanga,
mahinungdanon sa atong temporaryong pagkinabuhi. O nga kita gidasig giawhag sa Dios. Wake up. Ikaw nga magtotoo. Change your attitude. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao kanay tugon sa Dios. Di ka magmahay kung imong himuon ng pasiuna sa imong kinabuhi. If you make it as your priority in life, just make it your priority, I'll do the rest. Kung sa gisulti sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, katagig pasiuna ang pulong sa Dios. Salmot na nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. Nawa magkapugsa, gidapit ka. This is the stimulus nga gihatag sa Dios kanimo, that you have to respond. Every stimulus needs a response. And every response to the stimulus has a result. Na magresulta. So naranan mo na kay kabubuton, gamita ka na, kay tomorrow may be too late. Now is the time to wake up. Pagmata, buksi ang imong salabutan ni mga butanga. Kaya kini may nung danon, ug maura kini imong mabaon, inigbiya ni mo ning kalibutana. Maura atong mabaon ra ba? Kanay mga kabtangan, bilin tanan. Bilin ang tanan. Wa giyoy madaan ni mo bisag usa ka diyoy. Diyoy na pa ba'y diyoy ron? Mao na ang punto na itong gidadin eh. So, padayon sa pagsibog sunahan before the rapture. Ikaw magtotoo ang giadresan nini. The rapture is the next number of God's program for the human race. Alang kanimo magtotoo. Nga kung kuhaw na kita ni Ginoong Jesucristo nga siya di pa man mo tunob ning yuta ining rapture adto ra man siya sa panganod ug musugat ta niya. Sa gisulti sa 1 Thessalonians 4:16, 17, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God. And the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Magampo ta. Amahan na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo, niining higayon nga imong gihatag ka na mo sa pagtuon sa imong balang pulong. Hinaot nga imo kaming dasigon o hagiton pa nining among pagpasiuna sa imong mga pulong. Ikaw ang imong pulong lamang ang dili na mapwa hangtod sa hangtod. Heaven and earth shall pass away, but your word shall never pass away. Busa salamat o Diyos ni ining higayuna sa among pagtuon sa imong pulong. Danda kami pagbalik, ugma o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong aron kami makasibo gayod kanunay sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.